Miguel Sr. and Junior Edgardo Milagros, Antonio, Liza, Prema, Gaudencio, Lolita, Jovita, Demetelio, Irene, Carmen, Jocelyn, Felipa, Caridad, Narciso Sr., Iluminada, Dolores, Anesito, Alona, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Claire and Choma and family. For the souls of Fe, Lofino, Edgar, Violeta, Edna, Nora, Apolio, Joyce, Jimmy, Monica, Consuelo, Celestino, Andres, Jesus, Ananias, Clemaco, Candido, Calexto, Arsenio, Crisanta, Dominador Senior, Josefina, Remedios, Henny, Irish, Maria Floriza, Loreto, Marcelina, Felix, Benigna, Baby Joy, Rustico, Gertrudes, Welisa, Cristina, Edgardo, Oscar, Susan, Alfredo, Leonor, Clarita, Armando, Anania Senior, and all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cabilian family. 7 days for the 30-day Mass for the soul of Andriano, Diosdada, Bonjing, Edwin, Ponsiana, Generusa, Simplicio Jr., Pepe, Mary, Anastasio, Celio Jr., Mansing, Karina, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Baby Valendez. For the souls of Agustin, Nicanora, Jose, Alfredo Jr., Nilo, Constantino, Robert, Hal, Eugenia, Andres, Miguel, Eloteria, Carlos, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Fe Antequina. Petition for successful interview of Marie Royce, Korea for job placement. Internal repose for the soul of Tomasa Lolita, offered by Lori and Hill Corriera. For the souls of Manuel Camilo, offered by Gina Faith. Misa pasalamat sa ika-27th wedding anniversary, offered by Flor and Tuper Almenye. Misa pasalamat alang sa mayong panglawas ug taas nga kinabuhi, protection of safety of all members of the family, offered by Kusibia Lipang. Misa sa kalag ni na Melesio Guadalupe Christopher Nelo, offered by Aparece family. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Trinity, Holy Family, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael, all angels and saints in heaven, for continual guidance of the Holy Spirit and mighty protection and good health. Petition healing for all the sick, for the success board exam of Rika, Marie, and all examinees, and for good job opportunities. For the internal repose of all the souls in purgatory and restless souls, and all forgotten souls, all the dying, all unborn babies and aborted babies, offered by beloved ones. Pamisa sa kalag ni Delot, Tianing, Ado, Doting, Eting, Daria, Fedela, Waning, Sensyo, Sanyo, Irish, Leonor, Nene, Dondon, Eddie, Susing, Sipa, Dalin, Roger, Iyay, ang nagpamisa Ben and Earl Abadiano. Pamisa pasalama sa tanang grasya nga nadawat, offered by Orias family. For the souls of Rafael, Seprina, Santiago, Generoso, offered by Sueco. For the souls of Anastasio, Marlene Romeo, Lacia, offered by Susan Sakul. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atong Santo Papa Leo
sa atong Arsobispo sa Cebu, si Most Reverend Jose Palma Didi, Apostolic Administrator of Cebu, ug sa atong Kura Paroko nga si Reverend Father Fermencio Omen Mahusay. Palihog mangluhod. Magampo kita usab sa atong mga patron San Roque, San Vicente Ferrer, aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan. Lakip ang mga hangyo sa pagampo nga nadawat sa parokya. Pagampo sa dili pang santos nga misa. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinaagi sa putli o yamot, nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay, ug mga pagantos ning adlaw, uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyoan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug ang kabayaran ng mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga may magkahiusa unta ang tanan mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Amen. Pagampo sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo. Mao naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pagalagad kanimo. Isip, pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang manghiyas, maghatag sa tanan, ug magkanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasinog niini imong alagad, mapaobsanon kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan Hesu Kristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalalo namo sa nakadaghan, ihatag namo karong adlaw. Pasaylo atang sa among mga sala, yung nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa-luwas sa kami sa dawta. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasama, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gyapon, hangtod sa kahangturan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Ang anghel sa Ginoo mipabalo kang Maria. Nanamkon siya sa ulan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, Iyan po kami magsasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ang talimay kinako, sumala sa inyong buhay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iyan po kami magsasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen.
ug ang pulong nahimong tao. ug ito siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iyong kami magasasana. Karunod sa oras sa kamatayon namin. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kami kaso sa mga saad na sa Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karunod sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon, atong giawhag ang mga mass sponsors karong adlaw to please occupy the first 2 seats or 3 seats diri sa atubangan. Ari sa center nga pews, palihog atong mga mass sponsors. Goynes and Villaflores families, Engineer and Mrs. Francis Dico Colliera, Mr. and Mrs. Vivencio Centino, Mrs. Fortunata Ichanova, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Don Vicente Rama Memorial National High School students, faculty and staff, Leador, Mrs. Fee Antiquenia and family, Terbeso and Plando families, Alipiado family, Mrs. Flaviana Tan and family, Tri-G Marketing Incorporated. Again, mayong gabi, mga igsoon ko din ni Kristo. Og welcome sa ikawalong adlaw sa atong novenaryo. Alang sa kapistahan sa pagbayaw sa krus or exaltation of the cross. Sulod sa novenaryo atong gipamalandungan ang atong tema, Holy Cross is the way of hope as Pilgrim Church. Matag adlaw nagkalaw mga atong pagsapot sa kahulugan sa krus sa atong kinabuhi, sa tabang usab sa mga kaparian, nganing paambit kanato sa ilang mga panahom o kasinatian. Hinaut unta, dili nato usikan ang maong mga pagtulunan. Paningkamutan nato nga ato kiningpuy-an sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa dili pa magsugod, hangyoon ko na usab kamo sa pag-turn off or ibutang sa silent mode ang inyong mga cellphones. Hinumdumi kanunay nga ang misa is our highest form of prayer. Busa, our focus and active participation is greatly necessary.
Paningkamutan nato nga sa atong pagtambong, we are truly present. Dili kay physically present lang, apan ang atong mga panghuna-huna atua sa halayo. Mahimo man gayud nato ang pagpaminaw, ang pagtubag ug ang pagkanta, a way to prove sa atong tinud-anay nga presensya. Ihalad nato karon dinhi nining Santos nga misa ang tanang mga personal intentions sa atong mga pilgrims ug sponsors karong adlaw, uban sa mga mass intentions nga gibasa kaganiha. Ug alang sa kalampusan nining ikawalo nga adlaw sa atong novena, gidapit kitang tanan sa paghalad sa atong tibuok kaugalingon gayud sulod sa tibuok selebrasyon. Ang atong mass presider, Most Reverend Archbishop Jose S. Palma, D.D. Ug sa hilom, atong andamon ang atong kaugalingon nga mamahimo unta kitang angay alang sa santos nga kasaulugan.
Akong giawhag again ang mga mass sponsors to please occupy the first few sets diri sa atubangan. Sa kahilom, mangandam kita, nga mamahimo kitang angay alang sa santos na selebrasyon. adlaw nga mahinungdanon alang natong tanan nga sa atong
andam kapistahan sa Santa Cruz. Karong adlaw, uban nato si Maria, gidumdum sa simbahan sa iyang balaan nga ngalan. Daghang salamat inyong tanan paghalad. O pagkatag panahon sa Ginoo, ba ni Father Omen, Father Nas, Father Arar, Father Renzo. Kining atong misa, atong gihalad alang sa inyong katuyuan. Padayon nga paghimaya sa Dios, pagpasalamat tungod siyang gugma o pag-ampo nga sa panaw sa kinabuhi, unta ang atong giya, mao ang iyang gugma. O ba ni Maria, himayaw na ito ang Ginoo. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makakagahom sa tanan o kanyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako yamot sa nauna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa na nga muyok Santa Maria kanunayang ulay sa tanang mga anghel at mga santos o kanyo mga igsuon aron inyo ako igampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayluhon sa atong mga sala dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayawong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas og ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alam kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan og si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy og kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan,
gilotos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtotoo, ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghingaping grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw nga akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ikaw mao ang akong swerte. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabhiho nagabahimangno kanako ang ako kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadya, diha sa imong tuong kabut, hangtod sa kahaturan. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Palihog manindo.
maghigugmaay kita sa usa-usa. Ang Ginoo mo puyo uban ka nato, ug maghingpit-hingpit ka nato ang iyang tugma. Sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. O gisultihan sila ni Jesus ining sambingaya, ang buta dili makagak sa laing buta, kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinunan nga labaw siyang magtutudlo, apan ko nang tinunan makatapos na siyang pagtun, mahisama siya siyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong sikataw, apan wala mo tagdang truso diya sa imong mata. Unsaon man pagingon sa imong isikataw, ambi ako'y pakuha sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga nasa imong mata. Maot, kuhaon ang truso nga nasa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isikataw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog. Mga hinigugma diya ni Kristo. Uban ni Bishop Tony Ranyula, Father Omen, Father Nas, Father R.R., Father Renzo. Ikalipay na mo paghalad nining misa alang sa atong katuyuan. Una, nobinaryo gihapon, pagpamulat, pagpangandam sa atong piyesta sa Santa Cruz. Nining tungura, gusto na ko ipadangat ninyo ang akong pagbati
happy fiesta in advance. Parokya Santa Cruz, Basak, Pardo. Happy fiesta in advance ninyong tanan. Sayod kita sa kalendaryo sa simbahan. Una, pagdayeg sa Santa Cruz, sundan sa piyesta mga kasakit ni Mama Mary. No? Sunod ini sila. Pero karon nga po na ang atong misa gihapon, pagpasalamat sa Dios o pagdayeg kay Mama Mary, matamis nga ngalan ni Maria. Ang akong pumalandong may kalabtanan sa Santa Cruz o uban diha si Maria nga diha sa tiilan sa krus. Okay, sa kalendaryo mao kini ang gusto sa simbahan atong pamalandungan. Kung atong tanawon sa kalendaryo sa simbahan, ang adlaw nga labing bililhon o angay nga pagpasadungog sa Santa Cruz mao'y panahon sa Triduo Biyernes Santo. No? Kay ngano man sa istorya sa atong kaluwasan, mao kini ang adlaw nga si Jesus gilansang giisa diha sa krus. No? Mao nga bisan sa atong kultura nindot kaayo, no? Tanan kita magpamalandong o maghatag yun panahon pagdayeg sa Santa Cruz. Sa atong mga pag-ampo, maingon kita, no? Pinagi nining krus, gitubos ni Kristo ang kalibutan. Nindot nga pamalandungan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Bisan pa sa mga pag-ampo sa mga salmo, gipamalandungan naton usa ka misteryo kamatuoran nga lisod masabtan sa di magtotoo. Kita ang nakasala, siya ang gisilutan diya sa krus. Padayag nato, siya ang gipatay aron lamang kita mabuhi, maluwas. Mga kaigsunan, kining misteryo nga atong gituhan, diya sentro sa atong pagtuo. Mao nga, kadinin nato sa Cebu, kining pagsaulog Santa Cruz. Dunay dako nga kahulugan alang natong tanan. Gingon nako ang labing menungdanon nga adlaw, Biyernes Santo, pero panahon sa Setyembre, dinin nato, gisaulog nato, ngano man. Mga kaigsunan, kini nga piyesta, no? Nagpahinumdum nato niadtong tuiga, tuig 326, nga dumdum nato ang inahan sa emperador nga si Constantine. Sa iyang pagpangandoy nga makita ang tinuod nga krus. Kay sayod kita sa istorya, tulo sila nga giisa sa krus. Si Jesus og duha ka kawatan sa wa og sa tuo, no? So kay sa istorya sa simbahan, sa una mga pagano man ang emperador, pero si Constantine siya Kristiyano, ang iyang mama Kristiyano. Pangando niya nga makita ang tinuod nga krus sa tulo nga ginaysang, no, nga sayod siya gilubong diha, diin man asa man ang tinuod nga krus. Mga kaigsunan, mao kini, no, nga gidumdum kini sa simbahan nga dito sa Holy Sepulchre sa Jerusalem, no, sa iya na nakita ang tinuod nga krus nga ginpamatudan pagi sa usa ka milagro tuig o pitsa Setyembre 14, tuig 335, no? Mao kini ang pagkakita sa to sa kaban nga gisudlan sa cross, no? Amo iya gi-install
sa simbahan sa Holy Sepulchre sa Jerusalem. Pero ang pitsa, September 14, 335. Pero sa istorya nining cross, no, after 3 centuries, ang mga Persians, no, sa ila invasion sa Jerusalem, ila, siyempre, labi ng mga pagano, giplunder ang simbahan, gikuha gyapon ang gisudlan sa Santa Cruz. Pero, ang relic sa Santa Cruz, pero sa tuig 630, no, si Heraclitus sa iya pag-atake, gilutos niya mga Persians kag nabawi gihapon ang kaban nga gisudlan sining relic sa Santa Cruz. Pero istorya gihapon niini, no, tuig 1009, no, ang mga Muslims sa ila gihapon nga pag-atake, di-destroyed ang simbahan, nakuha gihapon ang kaban sa Santa Cruz. Pero katapusan nga pitsa 1149 ang Crusades, no, sa istorya sa simbahan, ila gihapon nga nabawi ang among kaban, no, kag they rebuilt, no, ang simbahan, no, sa the Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem. Gistorya na ko kini kay kung atong tanawon ngano nga maningkamot gid ang Katoliko nga bawion gyud, no, kining cross. Istorya, no, bisan pa gani sa amon nga level, no, ini si Bishop Tony, no, magpasigarbo gid ini nga diha siya pictorial cross nga may gamay nga relic sa true cross sa kahoy ba nga ginasangan ni Jesus, no. Pero karon wala naman nagkuha dito kay maupo din kuha, ano, so pero may naa sila, no. Ngano man simple lamang nga rason kay para nato kini dili lamang ordinaryong kahoy. Amen, no. Kay kung tinuod nga cross, tinuod man gyud, no, pinaagi dining kahoy sa cross, no, sa atong pamalandong diha na dawat nato ang kaluwasan. Kung ang tawo nakasala, pinaagi sa bunga sa kahoy, pinaagi sa kahoy sa cross, no, nga ginlansangan kay Jesus na dawat nato ang kaluwasan. Amen. Mao nga kung tanawon nimo, ano sa bang sige paningkamot mabawi ining, no, true cross. Pero kay para nato dili lang kini basta kahoy, nining kahoya diha gilansang si Jesus. Mga kaigsunan, ngano importante kini? Kung huna-hunaon, importante, no, kay diha nato masabtan matud pa ang kamatuoran with what price ang atong kaluwasan, no. Kung sa mga paraliton ba, no, kabililhon sa atong kaluwasan, di na basta sa Jesus mga kamo mga nakasala kamo, wala na, forgive na, no. Gihalad niya ang iyang kinabuhi alang nato. Gihalad niya yang kinabuhi alang nato. Usahay sa mga panghakol, mga refleksyon, no, kuno na unahon tanawa, no, bisan pa ganun sa Itchiomo nga gisaulog, no, tanawa ang iyang nawong, no. He is a worm and no man, no, na disfigure, no, bisan pa ganun sa mga pelikula nga may mga eksena sa crucifixion, ang dakong kasakit, ang dakong pag-antos. Ngano importante kay usahay, no, kung malimot kita nga kini nga pag-antos tungod sa gugma, usahay maguna-una kita bali wala lang, no, bali ordinaryo lamang, no, kining gihimo ni Jesus, pero ang iyang kasakit, ang iyang pag-antos
siya nga giisa sa cross. Mao kini no ang atong gipamalandungan. We adore you, O Christ, matod pa natin, because of your cross, you have redeemed the world. Mga kaigsunan sa tingali experience natong mga tao, kinumdum ako, tinuod nga istorya. May usa ka babae nga nagbisita sa balay, kilala niya, no? Ang bata, pagkakita, hinadlukan, no? Kay, ang nawong sa maong bisita, no? Disfigure kaayo, no? Nawong kamot. Dagan siya, no? Dagan siya. May tao dito, no? Pangitaan mo, makahaladlok iyang itsura, iyang nawong, no? Na ano man adto, no? Hinadlukan siya. Pagkakita siyang mama, dagan siya, no? Gigakos niya atong bisita. Gigikisan. Ngano nga? Gakos-kakos ka mga ito. Makahaladlok man na ito, no? Sus! Ingon niya, mama, anak, lingko din eh, no? Dapat masayran mo ang istorya ni ini. Kining iyang nawong nga nadaot, bisan niya kamot, no? Kini, nagpahinamdom na ako, sa iyang gibuhat alang nimo. Ano man ma? Anak, no? Wala naman may istorya, pero sa to gamay pa ikaw, dito may sa opisina, nasunog ang balay, no? Kining atong labandera, bisan nga dako, klayo, dagan gid siya, no? Dagan gid kay gusto niya ikaw kuhaon. In the process, no? Nasunog iyang nawong, iyang kamot. Na-disfigure. Pero pag nakita ko siya, makaingon ako, sa pagkadako sa iyang gugma, nga naghalad siya, no? Nining sakripisyo alang nimo. Kung atong tanawon, halos mao kini ang istorya ni Kristo nga giisa sa cross, no? He is a worm and no man, no? Sa pagkadako sa iyang pagantos, giisa sa cross, pero kini tungod sa gugma. Mao mga kaigsunan, sa atong pagdayeg sa cross, gidayeg nato ang Dios sa Jesus nga gilansang sa krus alang nato. Amen? Ug unta tungod niini, makaingon kita, kabililhon nato nga ang anak sa Dios, di lamang nanaog dinhin nato, no? Kung makita na sa Santo Niño, dali lang man kuan kay cute man ninyo, gwapo, no? Magkuha ba, no? Pero ining ninyo nagdako, gilansang sa cross. Mao nga kining Santa Cruz, gihatagan nato pagpasadungog. Ngano nga sunod nga adlaw, gihatagan nato gihapon pagpasadungog si Mama Mary. Kini gusto sa simbahan makonect, no? Nga kung si Maria sadto pa nagdawat kay Jesus sa iyang kasing-kasing sa iyang tiyan, o guban sa panahon na Jesus sa kinabuhi, dunay panahon sa kalipay, dunay panahon sa kasakit. Diha sa tiilan sa krus, gipakita ni Mama Mary. Kung sadto uban sa ni Jesus, mga panahon sa kalipay, karon diha sa tiilan sa krus, uban si Mama Mary. Mao nga sa iyang pagdawat gihapon mga kasakit ni Jesus, gipakita niya matod pa ang iyang panagiusa, iyang inahanong gugma kay Jesus nga naghalad iyang kinabuhi alang nato. Mga kaigsunan, kung atong tanawon, kining pamalandong daw dili magdala og kalipay para sa laing piyesta ba nga maglukso-lukso ka sa kalipay, no? Pero unta magdala nato espirituhanong kalipay, paglaom, kay ngano man, kay makaingon kita sa pagkadako sa gugma sa Dios, nga bisan pa sa pagkatampalasan sa tawo, bisan pa siyang sala, gihalad niya iyang kinabuhi diha sa krus alang nato. Amen. Mao kining ang tema karong tuig Jubilee Year, no? Spes non confunded, paglaom nga di masipyat. Ngano nga di masipyat ang atong paglaom? Ngano nga maingon kita taliwala sa kung ano pa manghitabo, nagalaom kita maayo mga butang gugma sa Dios.
Kay matod pa ni San Pablo, kung sadto pa nga kita makasasala, ginigugma niya kita. Namatay sa alang nato, karon pa nga kita iyang mga anak. Ayaw kita pagduda sa iyang gugma alang natong tanan. Salig kita niya, bisan pa sa atong mga kaulianan. Salig kita niya, bisan pa sa atong kasaypanan. Salig kita niya, nga di kita niya pasagdan. Amen? Mga inigugma, karon nga po na daghang salamat ninyong tanan nagkatigom din Sayod kita naglabay nga gusto dunay general reshuffling, no? Mao gid kini ang natabo sa mga parokya, no? Sadto Monsignor Juni, balhin naman Padre Romen, buotan ni Padre Romen, no? Kuyog kami ni Santo Rosario pag-abot nako 27 years ago, no? Diya ako Santo Rosario, diya sa Padre Romen, Padre Quintanar, sa Padre Alex, no? Kami niadto, no? So karon dinhi siya, no? Ang akong punto, kung unsa may suporta ninyo naglabay nga kura paroko, karon unta mao gihapon nga suporta ihatag Padre Romen, Father Nas. Amen. Kaya nga atong gugma labaw sa tanan tungod sa Dios, no? Tungod kay gihigugma kita sa Dios. Siyempre ang atong gugma pagpakita sa Ginoo nga malipayon kita siyang gugma, gusto nato mapaambit kining gugma sa atong kaigsuonan. Amen. Ninyong tanan, gikan namon ni Bishop Tony, no? Kay di man kami makatambong sa inyong pista. Advance sa pipista ninyong tanan, unta ang cross nga timaan sa gugma ni Kristo, padayon nga magdangat ninyo langit ng mga panalangin. Amen. God bless. Pag-ampo sa katawhan, mag-ampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod dinhi iyang gihatag ang iyang bugtong anak alang nato, nagpakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan, nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbato hantod, nga magdaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kaitasan, isip Ginoo og manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy og pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakigiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mahalo nato ang timaan sa krus, o gamiton kini, uban ang pagtuo o pagkahod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga intention sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madungagan ang kadasig sa pagpangalagan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo.
mahigugmaong amahan, nining kinabuhia og sa sunod ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagadayig kami kanimo. Tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gidapit ang mga mosunod as gift bearers nga moapil sa atong offertory procession, lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officials and staff, Basak San Nicolas senior citizens, mga opisyalis ug membro sa Area A chapels nga gilangkuban sa engineering, Buntores, Cogon, Brotherhood, Lupa ug Bilya Kalubihan. Ako sab nga gihangyo nga mo join ng mass sponsors, Goynes and Villa Flores families, Engineer and Mrs. Francis Dico Colliera, Mr. and Mrs. Vivencio Centeno, Mrs. Fortunata Ichanova, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Don Vicente Rama Memorial National High School students, faculty and staff, Mrs. P. Antiquinian family, Torbeso and Plando families, Alibiado family, Mrs. Fabiana Tanan family, Tri-J Marketing Incorporated. Palihog manindo. Panginoon.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako, o ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo, Ginoo, sa mga gasa sa pagdayeg. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaginining pinagbeluay sa mga halad, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Ang hayag matarong gayod nga magdayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diya sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa dumana ni Maria kanunayang Birhen, mao'y dako namong kalipay. Ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diya sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkaibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapawsano ni Maria, imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nga imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, pikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag nini
ngadto sa iyang mga tinun-an ug maingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an og maingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumduwi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Bunga kami nga ibiya sa gugma uban ni Papa Leon XIV, among Santo Papa, ug ni Abet, among obispo, tanang mga kaobispuhan, ug tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kagum. Dadas sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaloy kaming tanan. Himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. San Jose, iyang bana sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanilang tanan amoy ka mga daygon ug himayaon, pinaagi na Jesucristo imong bugtong anak. Pinagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kay masakalinaw nining panahon na. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala. Huwag may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababoton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginagsunay. Peace, yeah. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Kaya makalawat kanimo, papamulong lamang my friend.
Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langit ng sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod nagpasadungog sa dumana sa mahal nga Birhen Maria, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo ug pahinumdom, ugma September 13, Sabado, ang ikasiyam o katapusang adlaw sa atong novenaryo. Sa ulugo ng Santos nga Misa sa alasay sa gabi, ug dayon isunod ang foot procession human sa Santos nga Misa.
Ang atong Mass Presider, ugma, si Reverend Father Samuel Mary Lydell, CSJ. Ang mga pilgrims and sponsors, magikan sa Parish Caritas, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Ubos Puso Don Rosarians, Rago Lumber, mga opisyalis ug miyembro sa Area 9 Chapels, gilangkuban sa Ubos Puso, Panagsama, Bamboo Grove, Sangi ug Living Water. Ang mga sponsors, Mr. and Mrs. Romelo Patigi, Engineer and Mrs. Louis Angelo C. Cullera, Mr. and Mrs. Jonathan Orsal. Ug ang atong choir, World Apostolate of Fatima. Alang ni atong gusto pa nga motabang sa pagsaulog sa atong kapistahan, palihog duo lamang sa Parish Admin Office. Your generosity means a lot to us, for when we give cheerfully and accept gratefully, everyone is blessed. Dugang nga pahibalo, sa ulugo ng Parish Jubilee for Migrants, karong September 27, adlawng Sabado dinhi sa atong parokya, in partnership with OWA Regional Office 7. Magsugod kini sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabi. Gidapit ang tanang land-based and sea-based overseas Filipino workers, vacationing and returnees, ingon man ang ilang mga pamilya sa pagpa-register daan, pinaagi sa paghatag sa inyong ngalan, address o contact numbers, either diri kanako or ibilin sa parish office before September 24, 2025. Ug human sa Santos nga misa, aduna kitay pagpahulagway uban sa ato ang mga presiding bishop ug mga co-celebrants. In this following order, aron dili magkubot, mga sponsors, pilgrims, liturgical volunteers, choir ug general public. Arita sa mga pasalamat. In behalf sa atong parish priest, Father Omen Mahusay, ug sa 2025 Fiesta Committees, ipaabot namo ang kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa mga mosunod niining ikawalo nga adlaw sa atong Novena Mass. Sa atong mga liturgical servers, lectors, cantor of the Psalms, ministry of altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, gift bearers gikan sa atong World Apostolate of Fatima, ang choir, ang Holy Cross Parish Council of Choirs. Sa atong flower decorations by the Liturgical Arts Ministry, uban sa mga flower sponsors, Mrs. Marcy Dichosa, Honorable Mayor Sandy King Chan, Dr. Marian Vizcara, uban sa Area 5 Chapels. Ngadto sa atong Digital Communications Ministry, sa atong mga pilgrims ug sponsors for this 8th day. Lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officials and staff, Basak San Nicolas senior citizens, mga opisyalis ug miyembro sa Area 8 Chapels, gikan sa Engineering, Buntores, Cogon, Brotherhood, Lupa ug Bilya, Kalubihan. Sa atong mga mass sponsors, Goynes and Villaflores families, Engineer and Mrs. Frances Dico Collera, Mr. and Mrs. Vivencio Centino, Mrs. Fortunata Ichanova, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Don Vicente Rama Memorial National High School, students, faculty, and staff, Mrs. Fee Antiquenia and family, Torbeso and Plando families, Alibiado family, Mrs. Flaviana Tan and family, Tri-J Marketing Incorporated. Dugang mga pahibalog pasayon, human sa katapusang panalangin, ana ang relikyas sa Balaan ng Krus, bahagan kini sa obispo o sa mga kaparian, niya dayon ang mapahulagway o ang paghawak sa mga tao, naghuman na lang po, i-resume nato sa pag-photoshop o photo-off, no? Aron dito magkayagaw. Ug dugang pagdasig na to, human na to pasalamati ang Ginoo sa pagsaulog sa Santos nga misa, ato sang dasigon ang tanang mga kaparian, labi nato mga kubispuhan nga mikuyog kanato karon.
ang atong mga consulibrants, mga sekretaryo sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, si Father Renzo Jerome Midion, o si Father R.R. Roman Cabasi, silang duha mga sekretaryo sa atong talahurong Arsobispo, atong pakpakan. Salamat kayo. Ug usab ang atong resident praise, atong kaabag sa parokya, si Father Nas Limon Nomel Arsulon, atong pakpakan. O kini usab inyong talahurong ang inyong kaabag o pag napangalagad inyong padrikura, si Padre Omen. Dayon ngadto sa atong conservating bishop, ang atong emeritus Bishop Antonio Ranula, atong pakpakan si Bishop Tony. Dayon ang atong talahurong Arsobispo tigdumala sa atong diocese sa Sugbo, talahurong Arsobispo Jose Espalba, atong pakpakan. Salamat Bishop. Salamat. Ug kanatong tanan nga niya karon dinhi ang tanang mga diri sa parokya, ang mga dumuduong nanganhi wa makaari og digad mo anhi, apan nagpadayag silang pagtuo, tiningob nga pasalamat alang sa tanan. Atong pagpakan ang tanan. Salamat. Salamat. Ug salamat. Manindog sa katapusang panalangin. Sayod kita sa dakong gugma ni Mama Mary, alang natong tanan, awitan naton, usa ka minutong awit, daghang salamat Maria. Salamat Maria, daghang salamat sa Ginoo manahakan ninyo. Iduko ang inyong mga ulo. Ang Diyos nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria na higugma pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin tubag. Sa kanunay og sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa birin, pinaagi kang kinsa, na himo kamong takos pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi tubag. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon pagsaulog pangilin ni Maria magdala unta sa mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon tubag. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan og Anak og Espiritu Santo. Dahalan ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ihatag nato sa Ginoo sa takros. Mama Mary, masipag pakpakan. My soul.
Medical volunteers, palihog. Masunod ang mga pilgrims. Mass pilgrims, palihog. Acolytes. Moas, palihog. Gift bearers, or the apostolate of Fatima. General Public, Choir. Mga youth, then the general public and the choir.